Mga yan ako kamong guys mong silingan ni para naisabaw. Allah! Naligo si silingan! Tulo ka adlaw, di ko walay ligo dere ba? Lupay, palabas akong sabon. Ayay ka! Lihamis! Lihayag! Ug liputi! Toy, asa may gibuhat ni mo diha na muso ka? Ha? Uloy! Muso ko down! Apa man ka bitoy? Uloy! Uloy! Nara ko dire kay nangitaw ka kay mao na uso karon. Nita. Musta ako kung mga gago, no? Si Luta FC Tisay? Tugay naman kuha ka laag laha. Ako to dalhan pa sa lumbong, no? Unsa ka indot pa sa lumbong sa akong agaw, no? Kini. Kini. Kani, gani. Mao na ako ilang pasulubong. Ugma ako sa labis dahon. Mati sa tapon no kay mangumra ko kog itlog para ako itinda. Hanggang yun. Siya nga. Nice all gameplay. Ay, kapoy kayo, gikan pas trabaho, ilay kayo. Yes! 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 Daog kita amigo! Yes! Daog kita amigo! Daog kita! Daog kita! Yes! Daog kita amigo! Nya! Tagay ta! Kunyara amigo eh, kaya ganang uli sa gutom kayo. Sige, sige amigo! Boy Kulay, asa gikan? Trabaho? Trabaho ko gikan. Sweldo na ko ron, pero laay kayo. Asa ka ba dalong? Padong po sa punok Boy Kulay kay mangumpra ko itlog para ako panindala ko. Aras ko mangumpra pa ko. Sige, sige. Ang linggo sa amigo! Sige! Kaya natin sariyaan, hindi na baka matagay. Sige. No? Ugi ta, binasi ka ng lawa ba no? Oy, Loy! Musta? Asa ka gikan? Ban, pardo, musta naman mo? Gikan ko trabaho, kapuyat angas dire oy. Loy! Ay, laksa! May pantagay diha! Oh, unya, muuli sa ko. Ako gimingaw, tunga sa babaw, lantaw sa view ug chicks naglakaw. Medyo na uwaw kay sila ni tanaw.